Mga kabarangay, mga kapuso, ang kapait sa kagahapon di na maoy magbuot sa kung unsay imuhang umaabot mga kabarangay. Ang tinuod nga all is well, wa na nagpasabot nga wa tay problema. Kundi anaa kini sa pagdawat sa kamatuoran ug sa determinasyon nga mubarog bisan pa sa mga bunog nga atong naangkon gikan sa tuang pait og sakit nga kapalaran. Di lali mga kabarangay ang maghambin og HIV apan usa lang kini kahagit sa tuang panlawas apan ang gugma ninyo sa usag-usa sa imuhang partner maon kana ang imuhang pagtuman ug saad labi na sa tuang letter sender mga kabarangay ngayang gisaaran nga iyahang tatay Manong nga mga tinuod nga bahandi nga di gyud niya makuha sa bisan unsang sakit. Padayon gihapon kita sa pagatiman sa kaugalingon og samtang buhi pa ta. Di gyud nato kalimtan mga kabarangay nga adunay higayon nga makapuyo gihapon ta og mabulukon nga kinabuhi despite sa ato ang kondisyon karon.